Hello, maayong adlaw mga ka-listeners, mga ka-DJ. Di ako karon sa dagat, nangaligo mi. Kuyog sa akong mga amigo o amiga. Ug daghang kayong salamat mga ka-DJ, mga ka-listeners ay inyong pagpaminaw ning atong drama. Mga mata alang kanako. O karon ato lang sugdan ang laing anib ni atong sugilanon. Mga mata alang kanako. Di ako karon sa dagat, nangaligo pa mi mga ka-DJ, mga ka-listeners. Ug salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw ning maong drama. Inutil na ko. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love na ka. Mamatay ra ka ng imong love na ko, kay butan ako. Unsa man ka matanga sa pagka-nurse? Nganong mo kontra ka magid ako? Kay nurse ko nimo, ug sayop na imong iuna-una. Kung doon na may nakugsa sa nahitabo nimo, kanak mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sadan sa tanan! Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Pusa kinala mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Ang sama ni mas pagpintal. Ang imong mga mata, mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga ginatugan ka sa langit, kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat, Ginny Rica Vidal. Direktor, Alex Repulyo Lara. Music, Trifon Morales. Recording Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aminidel Liara. Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ang miyagi, gusto untang ipaimbestigar ni Leonardo si Lara nga mo'y ilang gituhuan nga utok sa pagsablik ug asido sa naong ni Angela. Apan, wa musugot si Angela. Unya, sa kalit lang miabot ang inahan ni Leonardo ug mitaho nga may donor na sa mga mata ni Leonardo. Buot ipasabot nga maoperahan na siya sa iyang mga mata. So, madugay, nanawag ang doktor og padtuon na si Leonardo sa ospital. Ugwa na makuyog si Angela sa ospital. Ani ang sumpay sa atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Andam na ang tanan, Leonardo. Gikulbaan ka ba? Oma, nagsago lang akong gibati karon. Anak, kinahanglan nga mag-ampo ka sa Ginoo. Nga unta, ihatag na niya balik nimo ang imong pananaw. Ni anang mga nurse nga mudakan nimo sa operating room, Leonardo. Ma. Ayaw ka balaga. Atong isalig sa Ginoo ang tanan. Ma. Sir, dadon ka na lang mo sa operating room. Oh, okay. Huwag ko magtahong mo. Mamahitabo din ako. Sa akong naong. Bisan ang sahon akong tanaw. Di na kinabalik sa naandan ang purma sa akong naong. Di na kinsiya diferensya sa una. O kinahanglan ako ng dawatoy.
sa kong kipati karon. Inom na, sir. Kamusta na, Frex? Unsa na nahitabo sa bahay sa imong amo, ha? Tuwa na sa ospital si Leonardo Lara. Operahan na siya. Kakalit ko, Ed. Donor na lang ang ipaabot ni Leo. Donor sa nadaot nga kornea siya mga mata. Ug kung mamatay ng donor, kinahanglan ikabalhin dayon sa mga mata ni Leo ang kornea ni ini. Mao ba? Mao nga dinalian ang iyang pag-adto sa ospital. O ganya, hain man karon ang salbayas nga Angela. May uban ba sa hospital kang Leo? Wa siya pa uban na sa ospital. Kay wa pa maayo sa hingpit ang naong nagguba nimo. Musamot na jud kahugno si Angela. Kung makakita na si Leonardo. Kay batian man jud ni siyang naong. Kanindot unta kung makakita ko sa reaksyon ni Leonardo. Kung makakita na siya sa panagway ni Angela. Ayaw ka pala ka. Posibleng ako ang makasaksi nini. Ako na lang ning ihulagway ni mo. Aron malipay ka, Lara. Maayo ka pa, Frex. Kinakuna-una ka pa nako. Pero si Leonardo, nagsiga pa ganing akong mata sa among relasyon. Iyan akong giilisan ni Angela. Mga piset. Ug ang iyang pinintal nga tagway ni Angela ang ebidensya ni ini. Kumusta naman kang operasyon ni Leonardo? Kanusa mo kasi pwede nang mutanaw? Kay Angela, nganong nga pa magkasagawa sa bayo, oy, kabugnaw pa yan din hina. Ganahan lang ko din ng ating kay Mingaw. Ay, niya. Kumusta namang pamati mo sa imong naw? May mga higayon paghihapon nga mungulngul ni ug maayo ng ating. Kasalbahisa gyud mi sablig ni mog asido, no? Husto ka ng ating. Wa ka kanya masaypi lang, day. Basin og laing babayang iyang sabligan unta ba, pero nagtuo lang siya nga ikaw na ni. Angela? Nganong misiga man ang mga mata mo, day Angela? Iingon og sa nibalik na sa kong panumduman ang nahitabo ng ating. Unsa may imong nahinumduman, ha? Nakalingi man ko og gamay niya. Og nawakli na ko siya. Mao nga napingis ko sa pagkaigo sa asido. Uy, mao ba? Ako gyud iyang rumbanang. Kay bisan naigo na ko sa asido, gusto mo niyang tiwasan. Wa ba gyud nimo maklarong iyang hitsura? Wa gyud nang ngit-ngit na atong orasa. Og posible nga sinugo lang siya ng ating. Og doon nagyulaing utok sa pagguba sa kong naong. Na-timing pag yung operahan na sa mga mata si Dong Leonardo. Og mo na akong gikabalakan ng kinsa may muatiman ni Leonardo human siyang operasyon. Nganing aram ako din sa bahay. Ay, ayaw kabalaka, day. Uy, portahan man na sila. Makahire pa na sila og daghang nurse nga muatiman ni Dong Leonardo. Leonardo, kumusta naman ang pamati nimo sa imong mga mata? Bugat, ma. Ang tuod, nakauli ka na ba sa bahay, ma? Wa pa. Sukad sa pag-admit nimo din sa ospital, ako na ang miatiman nimo. Kumusta man si Angela? Tuaran ni sa bahay. Dili siya mahimong moatiman nimo kay doon naman sab siya medication. Ma. Unsa man ka na? Sa ari ko. Nga kung tangtangan ako sa bindahe sa akong mga mata. Anaagid si Angela nga matambong. Gusto ko nga siya ang una na ako makita, ma. Leonardo, ayaw ka pala ka, anak. Matuman ang imong gusto. O gusto na ako mga adto na ako magpaalim sa akong operasyon sa mata sa bahay. Hangyo ang doktor. Sige.
Pero dili lang sabta mamugo sa pagpauli kung dili pa masugot ang imong doktor sa mata. Kung dili siya masugot, si Angela na lang ang panhiya kung tangtangan ako sa bindahe sa akong mga mata. Lain kabuntago na usap ang miabot. Muraman og kilay na kog maayo nga wa din si Sir Leo. Kanindot unta kung dili pa inartista lang ang among padag-uyab ni Leo. Naunsa mo ko. Muraman kog nangandoy og imposibleng pangandoy. Leonardo, Nga no, ma? karon kang adlaw at ang tangan sa bindahe sa imo mga mata. Mau ba, ma? Salamat na tangtangan nagid ko sa bindahe sa mga mata. Naginaminam na sab ko magkunahuna ni Ine, Leonardo. Kining, ma, panhiya si Angela. Oo, matuma, Leonardo. Ako sa tawagan. Angela! Day, Angela! Day! Nangatingala lang. Ay, nanawag si Madam Minerva. Papangandamon ka kay ipakuha ka ni Frederick. Paadtuon ka sa ospital. Ha? O ganang patuon man ko niya sa ospital lang ating. Ay, karon man kunong adlaw at ang tangan sa bindahis, mga mata si Dong Leonardo. Unsa? Sige na, Day. Uy, pangandam na kay kuhaon ka ni Frederick din eh. Kuan. Sige nang ating. Ay, sige, Day. Kay ato na ko sa kusina, ha? Sige na, salamat. Karon na tangtangan sa bindahe sa mga mata si Leo. Makakita na bakit ka siya. O anong paatuan mo ko sa ospital? Unsa, ma'am? Kuhaon na ako si Angela sa bahay? Frederick, mauna ang gusto ni Leonardo. Gusto siya nga si Angela ang una niyang makita kung tangtangan na siya si ang bindahe sa iyang mga mata. Mao ba? Karon na ba na ako siya kuhaon, Ma'am Minerva? Karon na. Kay karong alas 10 sa buntag, tangtango na sa doktor ang bindahe sa mga mata ni Leonardo. Sige, ma'am. Mulakaw na ako. Maayo unta kilid yun makakita sa Leo. Maayo unta. Ipakuha ko ni Leo. Gusto siyang makakita na ako. Pero dili ko kanahang mapakita niya. Dili ko kanahang makakita siya ni kapatid sa kong naong. Naon sa mga ko. Nalipay ko nga makakita na si Leo ron. Aron dili na siya mag-antos ka magpuyo sa kangit-ngit. Pero nag-uunasap ko nga makakita na siya na ako. Si Frex ang nanawag. Hello, Frex. Unsa na ipalita? Tangtangan na sa bindahe si mga mata si Leo. Unsa? Mao ba? Wow! Excited ako makahibaw kung makikita na yun siya, Frex. Ako, dili ko excited. Frex? Nahibaw ko kung yan ang dili kaganahan nga makakita pagbalik si Leo. Tugon na, kay di na ka makapatuyang si mong lihok. Gusto ka? Di kinahanglan ako ang sobrang pag-amping na dili yun siya makabantay sa kulilukan na matandi niya sa akong pagka-Frex. Oh, maningkamot ka? Hain ka ba karon? Magkuha ko ng Angela sa bahay. O nga nung magkuha ka man ni Angela? Mao'y gusto ni Leonardo na si Angela ang una niyang makita inigtangtang na sa pindahe sa mga mata. Unsa? Kapanuhay ba? Kalma lang, Lara. Ako untang angay unang makakita niya, Frex. Lara,
Relax. Ayaw kalimot nagbibawagan ka na ni Leo, di ba? Wa na mo yung relasyon. O si Angela na ang iyong karon. Kano ang diligid na ako madawat, Frex. Nag-iilisan ko niya ni atong way ayo niyang nurse. Ikaw na bahala sa sunod mong buhaton. Ang importante, na nasultihan na ka. Nga posibleng makakita na si Leonardo. Sige, bye. Joel ako sila. Bye. Shit. Panuway yun. Si Angela pa yun ang gusto niyang makita og una. Huh. Romantiko na kay Seron, ha? Wisit siya. Pero tanawon ta kung malipay ba siya nga makakita sa batignaw nga si Angela. Tanawon ta. Nangateng? Hain si Angela? Uy, di haraman to sala dong. Di ara ko, Frederick. Uy, day? Nagmask lagi ka. Gikinahanglan ni nako ng ating. Angela, kuwan. Gipakuha ka ni Sir Leo. Kaya tangan na siya sa bindahe sa mga mata. Andam na ko, Frederick. Sigurado ka nga. Ready na ka? Andam na ko. Manglakaw na ta. Ma? Nga no, Leonardo? Gusto ka na mukaon? Kuwan man, dili pa ko ganang mukaon. Excited lang ko sa pagtangtag sa bindahe sa akong mga mata, ma. Leonardo, sigurado ko nga makakita ka na yung pagbalik, anak. Makakita ka na. Kaha, ma? Saliglig sa Ginoo, anak. Sira ang nahibaw sa tanan. Si Angela, wa pa ba? Gikuha na siya ni Frederick, Leonardo. Niya ka to karon taod-taod. Maayo. Gusto ka na ba yun nga makakita sa nahong ni Angela, Leonardo? O, ma. Ma, nganong nang hupaw ka man? Abinay mo dong. Hangtod karon. Wa pa ko makakita sa naong ni Angela sukad nga nasabigan si Agasido. Unsa? Dili ko niya tangtangon ang mas nga naa sa iyang naong. Kung mugawas siya sa kwarto niya. Mau ba? Ug naluoy ko niya, anak. Magulaano na kayo si Angela. Angela, nakita na ako karon nga love jud ka ni si Sir Leo. Kaya ikaw jud ang gusto niyang makita muna. Wa ka mabalipay nga nagunahon na nga posibleng makakita na siya. Ambot? Nag-uul ka? Nahadlok ko. Nahadlok sa unsa, Angela? Nga dili madawat ni Leonardo ang kangilad sa kumnaw. Unsa? Unya, unsa may mga una? Di ka ganahan nga magkikita ni Leo? Dili sa ingon nga dili ko ganahang makikita, pero gigulbaan lang ko. Ambot nga no. Angela, ikaw ra jud ang makahukom sa angay ni mong buhaton. Ang gusto ko nga mabalik ang kanhin ako panakoy. Pero kikupa ni sa taong mo'y kasing-kasing. Kinahanglang mo hukom ka. Samtang may panahon pa, Angela. Ha? Ikaw lang ang makahukom sa gusto ni mong may tabo sa imong kinabuhi. Ug way laing tao. Bisan pa si Sir Leonardo. Ma, tawagin si Angela. Hay naman siya. Relax lang.
Nga nakaroon taod si Angela. Pero anong... Ganahan ko makabati sa tingog ni Angela, ma. Leonardo, taas pa ang oras. Alas 10 kapatangtangan sa mong pindahay sa mga mata. O padung nagito sila din si Angela. Leonardo, mahal mo ba yun si Angela? Oh, ha? Wa ka pa makakita niya. Buta ka na sa dihang miapot sa imong kinabuhi si Angela. Busa, imposible nga mahigugma ka niya. Ma, dili lang ang mga mata ang sinugdanan sa gugma. Kung unsa ang imong mabati o mabatyagan, nagibuhat sa usa ka tawo para nimo. Igo na, aron mahalon mo ang maong tao. Leonardo. Angela, doon na ta sa ospital. Frederick. Kung sino una mo? Ready ka na ba nga makakita ni Leo? Ihuno ang sakinan palihog. Oh, unsa? Manaog ko. Oh, Angela, sure ka nga manaog ka? Pero, asa mo ka paingon? Ambot, o pa ko mahipaw kung asa ko paingon. Basta pagkanaog ka lang ko, dili ko mo pakita ni Leo. Ha? Sige na, Frederick. Pagkanaog ka na ko, magpalayo na ko sa kinabuhi ni Leo. Di pangandaman ba na nimo ka ng imong hukom, Angela? Wa. Pero dili gid ko makahingo sa pagpakita kang Leo. Ambot og naunsa na ko, pero mahadlo ko sa iyang mahimong reaksyon kung makakita siya sa akong naong. Okay. Tabangan ta ka. Unsa? Tabangan ta ka nga magpalayo ni Leo. Ug makatago gikan niya. Miliko ka? Kung gusto kang makatago gikan kan Leo, Angela, ako ang makatabang nimo anak. Isalig na akong tanan. Taguan ta ka. Ma, unsa nang orasa? Kuan, alas 9:30 naman. Pero, wa pa man sila si Angela at Frederick. Panawag sa bahay, ma. Susiha ko, nakagika na ba sila? Oo, Leonardo. Pero, kalma lang diha, ha? Gusto ko nga niasa kong dool si Angela, ma. Kinahanglan nga naa siya din sa kwarto inig-abot sa doktor nga butang-tang sa bindahin sa akong mga mata. O, lagi. Sige akong tawagan si ating sabay. Hello? Ating, Uy, ma'am. Nanawag lagi ka. unsa man nakagika na ba sila si Angela o Frederick paingon diri sa ospital? Oh, ma'am. Ganihara man to silang nang lakaw. Ano man di ay? Wapaday sila diha. Wa pa man sila moabot, Ating. Sa? Uy, karihara man to silang nang gikan, ma'am, oy. Sa imong unahuna, nakaabot na ka sila diri sa ospital. Ay, oo, oy. Gawas lang kung matraffic. Pero, bisan pag matraffic, ma'am, oy, sayo raman silang nang lakaw, god. Sige. Niya na tingali sila karong taod-taod. Leonardo, ganina naman ko na sila nang gikan sa bahay si Angela at Frederick. Oh, pero hay naman sila. Nganong hangtod karon wa pa man sila maabot din sa ospital. Ambot lang ka, ha? Ma, tawaga sa cellphone si Angela. Ha? Sige na, ma. Tawaga siya sa iyang cellphone. Oo. Kalma lang. Dili mahimong ma-stress ka, kay basig magkadaot ka na sa imong mata. Mao lagi nga tawagan na si Angela sa iyang cellphone. Oo. Ako nang tawagan. Ayaw ka bala ka, Angela. Dili jud ka matutulan ni Leo sa dapit niya akong butanganan nimo. Angela? Nagila ka? Pasayloon lang untak ko ni Leo ini akong gibuhat, Frederick.
Ayaw kabala ka. Dali na nang maulian si Sir Leo. Kurtahan ko na. Dol na ta. Unsa man nimo pagrason si Leo? Nga dili ko muuban nimo sa ospital, ha? Angela, ako na ang bahala ni Sir Leonardo. Pasabtalan siya at maayo, Frederick, ha? Sulti lang siya tinuod nga di na ko kayang mo pakita niya ina akong hitsura karon. Ako rin bahala, Angela. Diyan na ta. Kamingaw ining napita. Nakakita ka ng karaang bay? Anak ka na diha mo tago. Kang kinsa man ang bay? Sa ako nang higala. Ug ako ang ibabantay, anak. Ug tuwa sila tanan sa gawas. Sige na, dali na. Araw makabalik na ako sa ospital. Dili man mo tubag si Angela, Leonardo. Mura magpatay ang iyang cellphone. Dili mahimong awa din si Angela sa pagtangtang sa bindahi sa akong mga matama. Leonardo, ayaw lang pangisog. Kay basig maunsa ang mata mo. Manuwa pa malaki sila. Si Frederick ang tawag ma. Oo, kalma lang, kalma lang. Sa ako nang giingon, ma. Gusto ko nga si Angela ang una na ko makita inigtangtang sa bindahi sa akong mga mata. Kung makakita man ugali ko. Makakita lagi ka. Makakita ka. Sige na, ma. Tawagan na si Frederick. Okay. Ikaw nang bahala din sa baya. Ayaw lang dyan pasod og laing tao kung dili ako. Salamat, Frederick. Angela, mingaw kayo ni Napita. Mas makapaguna-huna ka din eh. Oh. Uy, si Mami Nerbang nanawag. Nangita na dyan na to. Ayaw siya sultihi kung hain ko, ha? Oo. Ako na nito bagon sa gawas, ha? Oh. Hello, ma'am? Frederick, hi naman mo. Ma'am, may daw tang nahitabo. Unsa man, Frederick? Muanan ako diya, ma'am. Muanan ako. Sige, bye. Leonardo. Unsa naman, ma? Hay naman sila. Gikulbaan man ko sa pagtubag ni Frederick na ako karon. Nga naman. Unsa may gisulti ni Frederick? May nahitabo ba silang lakaw? Hain masyan sila. Naunsa masyan sila? Uwan ang tubag na ako si Frederick. Pero paingon na sila din sa ospital. Siya? Nga nung siya raman? Hay man si Angela? Leonardo, dili ta ka matubag anang imong pangutana. Paabuto lang una nato si Frederick. Paingon ako no siya din. Pasaylo lang unta ko ni Sir Leo ini akong gibuhat. Pero wa ko'y laing mahimo. Gawas sa pagbiya na lang siyang kinabuhi. Dili ko madawat ka mahadlok siya sa kong naong. Bisa tuod kung basta lang ka-ilusyon ang amkunuhang relasyon, pero sakitan paghihapon ko nga makunahon nga batik na kong naong. Ug dili na unya ganahan mo tan-aw na ako si Sir Leo. Unsa naman kayo nahitabo karon sa ospital? Ganahan ako mahibaw sa reaksyon ni Leonardo kung makakita siya sa naong ni Angela nga batik na kaayo. Kung pamangkanit no, kiswerte pa siya. Maapil yun untang mga mata ni Angela sa pagkabuta sa asidong akong gisablig para niya. Unsa na oras, ma? Alas 10 na, Leonardo. Og nga na to karon ang imo doktor nga mo imo tangtang sa bindahi anak imo mga mata. Ina mo si Frederick. Ma'am, sir, dautang balita. Hay si Angela. Sir, dili na mo ni si Angela nimo. Unsa?
Jojo lang tabi sir, pero kalit na niya gipahunon sa kanan. Ug nanaog siya. Unsa? Unsa na naog? Palayo na kuno siya sa imong kinabuhi, Sir Leo. Dili niya siya gustong pakita pa nimo. Sa? Sir, doon na siya bukat nga rason. Unsa iya rason, Frederick? Mga igala, dapiton ko kamo sa pagpamati sa laing sumpay nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuat kini sa radyo ni Maria Gina Bidad ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music nining alagad niya sa kanginan Trifon Morales. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka na to sa RNN Drama.